Ang sala mahitabo diha sa hunahuna, sa pulong og sa ikatulo nga matang sa sala, buhat. Thought, words, and actions. Kinsa dinhi ang naay sala sa hunahuna, taas ang kamot? Thought. Sa ato pa, ngoban, wa de mo'y sala sa thought di ay. Kinsay dunay sala dinhi sa words. Taas ang kamot, words. Daghan. Kinsa dinhi ang dunay sala sa actions. Mga yawanon mo. Nakaroon, unsaon pagbuntog ang sala, matod pas unang pagbasa ni Propeta Sirach, tarungag pili. Pili Sa ato pa, kung mo pili ganita, sa ato palang hunahuna, nisugod na tagpili. Kaya ka naman kung atong words, kanang actions, musunod ra nag-unsay naas imong hunahuna. Matod pang San Agustin, actions follow the desire. Kung unsay na ay imong hunahuna, mo sa na imong sunod. Muna, pili agyod. Matod pang Propeta Sirach, kung tagaan kag papilion kag kayo og tubig, asay imong puniton. Kusga. Siyempre, tubig. Kaya nga naman, naan naman sa imong hunahuna, nga init ang kayo. Di ba? Ang pamagmupunit ka na nga nahibaw, magkang init na. O, di pa giingon niya dire. Papilion ka, kinabuhi, kamatayon. Ay, kinsa mo sa imo pilian ang kamatayon? Nga naan naman na sa itong hunahuna, nga patay, magyog ka. Di ba? Sige, papilion ka, 1,000,001,000. Oh, na naman na si mong una nga mangwarta ka, di siyempre yun, pili dyan ka sa 1,000,000. Oh, asa bang ka? Palit og slat o paribans buhok? Di dyan ka mo palit og slat, kaya na naman si mong una, pariban ko niya akong buhok. Ana, na unsa lagi na si mong una, muna'y mo sunod. Muna, bantay gyud ang hunahuna. Kay para des Ginoo, ang hunahuna, ang pulong ug ang buhat, equal ra na siya nga sala. Mo nang ningon siya, giingon nga ay mo pagpatay. O kanang pagpatay, buhat man na. Pero matod pa niya, ang masuko, ang maghingag, kwanggol, buang siyang isig katao, mahiagom gyapos impierno. Oh, daghang kay ninyo diha, kusog kay mo patay sa huna-huna. Wag ni siguro karon gatan-aw mo nako inyo na kong gipatay. Ito na, palabtika na sa da, igo na sa da ni atong pakulor-kulor sa buhok ron, ani. Ana, wag giayo ni pariaw, awa na, imo na nang gipatay. Na sa imong nahuna, pero ga-smile ka, gatanaw ka, lami yang patyo ni pariaw. Wa ni mo gisulti, pero imo na kong gipatay. Nahibaw man Ginoo na, baw man. Wagi siguro, naroy mga bana diya, sige ingon, Lord, patyan na ning animal na sawa na ko. Luod biag naong ani. Ana. Pero wa ginay gisulti. Sayo kay na muli. Hatod gina hata gina tanang sweldo, pero hunahuna na nusam ka matay. Nahibaw ang Ginoo na. No. Ningon pagay kuno dire. Giingon ayaw mo panapaw, you shall not commit adultery. Nas 10 commandments. Pero matod pa ni Jesus, buhat man na. Adultery ba? Buhat man na siya. Yan, naingon si Jesus, kinsa tong magtanaw sa babae, uban ang laway nga hunahuna, nakapanapaw na. Allah, hasta pari, apil. Ay, kamo masan, mga buangon sa kayo mustanan? Mukalawat masan mo diri nga, anak-anak, gid nga rin ang dughan. Nya, magbawbaw pa. Muana in taong pari, Jesus. Ano? Una-una, ngano magsulob sa ganang mga revealing kay be, ganang mga pakita-kita pusod,
pakita-kita din is dughan, pakita-kita ng legs. Unsa may nasi mong una-una, be? Be. Sige, tubag. Da. Hibaw na ko. Nagtanaw gumug sa amin. Kani, ni malingaw na father, ani. Maimperno sa diran. Ayaw mo, ana. Diri lagi sa nahuna, buntuga na ang sala sa huna-huna. Muna, pilian na daan. Unsa man imo, yawa o Ginoo? O, ibutang na sunahuna. Manyaron, ig-action ni mo kiss-kiss imong kilay ka. Unsa man ni, sa Ginoo, sa yawa? Anak niyo ba? Ug naa na si mong unahuna nga sundo ni mong Ginoo, makapananghid yung kas Ginoo, Lord, unsa man ni, okay ra ni? Ana. Muban, ritsog yung kiss-kiss, badlis dayon. Nanghid mo sa Ginoo. Unya kung magkuyog mo sa imong uyab, kuyog mo sa imong uyab, nga imong uyab mo, hikap ni mo, unsa man na, gitugot na sa Ginoo, way siguro. Pangutan na sa imong uyab, nganong nihikap man kanako, unsa may na sa imong hunahuna. Oh, yung wala man, hikap raman, siya, storyahe. Masigon sa naroon yung unahuna, laway na kayo naroon. O, di na maayo. O, di ba? Di sa ta maghinikapay. Nga naman, wap atay kasal. Magpakasal sa ata. Nga inighuman, head to foot, imo na. Di ba? O, di magkirig-kirig ng imong uyab o pangitag kwarta para pakasal. Pila ramang say bayad diha, 1 piso. Pwede man kang bayad 1 piso. O, pakasal na yun. Kaslon ta mo din eh. Nga, buman, ato na mo nga to. Hala mo diag mga luspad mo. Di mo luspad, nga way kaon. Wagoy kwarta, bayad na kong piso diya. Siging tinukhangay, patay. Pero namatay nga, balaan. Way sala, kay nagsunod mas Ginoo, kay sa daghan kay mo kwarta, adto pag yun mo mag-date-date anang mga nindot kay mga hotels, mga motels, pero pulos sala ang inyong gibuhat, way kapuslanan, ibanlod mo sa impyerno. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, o sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Unsaon pagtuman ang balaod sa Ginoo? Matod pas ikaduhang pagbasa, na ay tinago nga akong itugan kaninyo. Unsa man, ang Espiritu Santo naa nasulod nato. Naasulod nato. Kaalam kini nga dili iya sa tao. Matod pa ni San Pablo. Ayaw pagsaligan ng imong kaalam. Kay mo na'y naingna ni Eva dito sa, ni Eva ba dito, o ni Adan, dito sa, sana? Paraiso. Nikaon sila sa bunga, sa kahoy, sa kaalam. Knowledge ba? Knowledge. Pero kung nang kamao na ka mo gamit og pills, nagpasabot ba na nga pwede na mo mag-sex? Ha? Tungod kay may nakang mo gamit og pills? May nakang mo gamit og kondom? Pasabot ba na nga pwede na mag-sex? Tubag. Magpasabot na nga pwede na mo mag-sex. Sa kaalam nga tawhanon mo nagitudlo ro na sa mga batanon unsaon paggamit aning mga artificial contraceptives aron makamao na silang mubuhat kuno nga way mahitabo nga pagkabuntis kay di pa man sila andam, pero mga bugo ta sa wisdom of God na kini diayng buhata dili makapabuntis pero makapaimpierno. Mao din ni hinungdan nga maglinog na ang kalibutan, nga mga lusno ng atong gipangbuhat, maggubat na ta, kay ang Ginoo wa na mo protektar nato, kay kitaman mo'y mibiya kaniya pinaagis pagsupak sa iyang mga balaod. Lingi ay mong tupad. Yaon sa mga nakatampo kas linog, pangutan na. Kina nakatampo kas linog, pasabot masinupakon saga. O kana mga batanon karong siging duhaan ng cellphone, di na gani mutabang sa kanini ang diha sa Buluhatos balay. Unsa man na? Nagtuman nas balaod sa Ginoo, nasupak. Kusga.
Oh, kana sa mga ginikanan nga siging palit og cellphone og mga computer silang ginikanan aw sa ilang mga anak nagtuma na sa sugos Ginoo, nagsupak. Ambot lang. Wa man sa kuy anak. Tanawa gid ha, tanawa unsay gisud ninyo sa inyong anak. Mo bitan nang moingon ko kamo lipay kay mo ang inyong anak naa ra gis balay wa maglaag-laag. Kami sa una malatusan mami kay magsigig laag. Duwag dakpanay ngadto, syatong, tago-tago, ana, lastikuhanay, julinay. Ay ni kabot balay piti-piti latos kay naglaag-laag. Ang tawag laagan kay mo. Karon mga bata din agid laagan physically. Naa na lang galingkod pero ang ilang laag adtog Japan, adtog Korea, muna ang ilang sundon ang mga Korea na nga mga naaksyon, adtog Amerika, adtog Australia, lagyo na kay silag laagan samtang naglingkod sila diha suod sa kwarto. Din agud hapit man ni hapon ang mga on, di na hapit mga tug ang atong mga kabataan karon. Siging laag niya ang mga batan-on sad naaras kwarto, siging tan-aw anang porn. Siging video call, tinanaway ng ilang mga lawas at tusod CR. Na. Usba ang inyong mga huna-huna, hinomdumi, wa ni mausab ang planos Ginoo, magsupak-supak kitas Ginoo, impierno, mursunod kitas Ginoo, langit. Asa sugdon, huna-huna. Set your minds on heavenly things. Matod pa sa atong Romans chapter 12 verse 1 to 2. Do not conform yourselves to the world, but be transformed by the renewal of your minds. Mind. Akos una, akong mind, minyo gyud. Minyo. Motong nakauyab kog napo kabuok. Nakaset kog marriages katulo. Pero sige jud kog paningkamot nga magsunod sa Ginoo. Munang bisag nindot kayo layog-layog og kuot-kuot, panagsa ra gid nako buhaton. Nyawa gid nako gilahos sa naas akong huna-huna, gibugno nako akong huna-huna. Munang wa gid toy PMS nga nahitabo. Ibaw mo unsa ng PMS? Premarital sex. Wa gito nako buhata kay na-set yus akong mind. I was siguro mga 10 years old or 12 years old. Nag-set nako sa akong mind. Di gyud nako hilabtan ang babae sexually basta dip ami makasal sa simbahan. Bisag makauyab pa kog prostitute, di gyud ko makig-sex basta wap ami kasal sa simbahan. Mo nay akong gipanaad, kaluoy Ginoo natuman gyud. Muna karon gamahay ko. Gamay ra noon, gamay. Pero galabi ang akong pasalamat sa Ginoo. Galabi ang akong pag-ingon, Lord, nag-uban gid ka nako kay sa akong kahuyang kamao man kong mubugno sa akong hunahuna aron di madayon. Wa pay siguro ugma. Pero iset nako karon, posible makadaog na sa ugma sa tentasyon. Pero di ni nako iset, karong gabi ilang daan, wa na. Buntog na. Sige, lingay mong tupad. Ing na, sugod karon, Ginoo na itong huna-hunaon ha. Sige, ing na ba? Ing na, sugod karon, Ginoo na itong huna-hunaon. Na, di ra ba manglingi ang mga yawanon ay. Sige, ay, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo.